Gipasidunggan sa CSC Misamis Occidental ang pagsaulog sa ika-124 nga anibersaryo sa Philippine Civil Service. Pinagi sa Vibrant Takbo para sa Servant Heroes. Aniya ang kumplitong detalye. Gipahigayon sa Civil Service Commission Misamis Occidental ang Vibrant Takbo para sa mga Servant Heroes. Isip pagsaulog sa ika-124 nga anibersaryo sa Philippine Civil Service niadtong Setyembre 14, 2024 sa Oroqueta City Plaza. Din kapin sa 1,500 ka mga runner nga mga empleyado o opisyal sa local government unit sa Dakbayan sa Oroqueta, mga empleyado sa provincial government sa Misamis Occidental, mga pribadong organisasyon o ang mga mahigugmaon sa pagdagan ang mitambong sa Vibrant nga gisugdan sa may alas 4 sa kaadlawon luyo sa ginagmay nga mga pag-ulan-ulan. Ang Vibrant Takbo para sa mga Servant Heroes adunay registration fee nga 150 pesos para makalikom og pundo alang sa pamanang lingkod bayani kon PLBI program nga nagsuporta sa mga pamilya sa mga kawani sa gobyerno nga namatay samtang nagserbisyo. Ang kalihukan nagdasig usab sa publiko nga suportahan ang PLBI pinaagi sa pagpaligon sa relasyon tali sa mga kawani sa gobyerno samtang nagpasiugda sa pisikal ug mental nga kahimsog pinaagi sa pagdagan ug ehersisyo. Adunay sumba usab human sa Vibrant. Samtang nagtanyag og premyo nga salapi alang sa mga mananaog, 2,000 pesos para sa first place, 1,500 para sa second place, 1,000 pesos para sa third place ug 500 alang sa ika-4 hangtod sa ika-10 nga lugar.